Davao, naaboy dapat hibaw-an karon. Legal pa ang franchise sa Nordeco. Sa 2028 pa sa mainland, 2033 pa sa Samal Island. Nga naman gilisdan na, makita ninyo ang RFSC kada buwan sa inyong monthly electric bill. Kamu ang nagpundo sa poste, sa linya, transformer, ug pwede ran di kalit ma-take over nga walay klaro. Kung mahimo nila sa Nordeco, mahimo pud nila sa inyong lugar. Davao, tan-awan ni. Davao, na ako'y pangutana ninyo. Kabalo ba mo asa padulong ang inyong bayad sa kuryente? Comment yes kung kabalo. No kung dili pa kaayo klaro. Kada buwan nga sa inyong ginabayaran ang bill, dili tanan mo adto sa inyong konsumo. Naay bahin nga diretso mo adto sa usa ka pundo. Usa ka pundo nga kamo mismo ang tag-iya. Mauni ang RFSC. Reinvestment Fund for Sustainable Capital Expenditures. Makita ninyo ni kada buwan sa inyong monthly electric bill na agyud diha RFSC, Reinvestment Fund for Sustainable Capex. Og importante kaayo ang RFSC, dili binuhat-buhat sa kooperatiba. ERC mismo, Energy Regulatory Commission mismo ang nag-aprobar ani. Mauni ang pundo nga nagtukod sa poste, sa linya, sa transformer, substation, system upgrades, tanan nga gamit sa inyong gisaligan kada adlaw. Meaning, kamo ang nagpundo sa kadaghanang assets. Dili kini libre, dili kini kwarta sa gobyerno, dili ni kwarta sa DLPC, kwarta gyud ni sa mga konsumidor. Sa Section 25 sa IPIRA, giingon nga tanang electric cooperatives kinahanglan magsumiti og Annual Distribution Development Plan sa NEA og Department of Energy para masiguro ang stable, reliable ug secure nga supply sa kuryente. Apan ang pundo para sa DBP o CAPEX projects, gikang gyud na sa RFSC nga inyong ginabayaran, giautorisa sa ERC. Busa, kung bati ang serbisyo sa Daneco sa una ug Nordeco karon, klaro nga na ay problema sa ilang yearly distribution development plan, ilang pag-implement sa CAPEX ug ilang paggamit sa RFSC nga gikan sa inyong bulsa. Daghan sa inyo ang nasuko sa serbisyo ug naapod uban nga musuporta sa takeover tungod ana. We understand that. Pero mauning klaro nga punto. Ang issue karon dili serbisyo, ang issue sa ownership. Ownership ninyo. Sa Republic Act 12144, giingon nga pulian sa Davao Light Power Company ang Nordeco. Pero pangutan-an nato, human na ba ang prangkisa sa Nordeco? Dili pa. Mainland, valid hangtod 2028. Samal Island, valid hangtod 2033. Kung legal pa ang prangkisa, ngano giilisdan na? Unya, sulti pagyud sa DLPC, mas barato daw sila. Pero dili tungod kay mas maayo sila, tungod kay naa sila'y special access sa kuryente nga 2 pesos and 80 centavos per kilowatt hour gikan sa PISAM. Nga dili makuha sa uban nga cooperatives. Dili ni abilidad, dili ni innovation, pribileyo ni. Ug samtan ang uban nga kooperatiba na focus og palit ug mas mahal nga kuryente, sila pa ang pasangilan nga murag sila ang problema. Kung dili naton bantayan ang poste, ang linya, transformer ug tanan nga RFSC funded assets nga kamo ang nagpundo, pwede ra kalit ibalhin sa usa ka private nga kumpanya. Ang ilang bayad, book value ra. Dili fair market value, dili replacement cost, dili igo para mabalik ang inyong investment. Ug kulang pa, mas dugang pa ang inyong bayaran hangtod 20 centavos per kilowatt hour. Kamu ang nagpundo, unya kamu gihapon ang mutapal? Dili na ni pwede. Mauni ang baruganan sa Nasicor. Gikan pa sa Daneco hangtod sa Nordeco. Ipakita ang tanang subsidies ug kwarta nga misulod. Tinuod nga valuation, dili binaba nga book value. Ibutang ang bayad sa escrow.
una pa ang turnover. Transition plan nga protektado ang equity sa member consumer owners. Kung walay klaro, walay respeto sa tag-iya, dili pwede i-turn over ang consumer-funded assets. Ang dami para ninyo. Kung dili buhaton sa NEA ang ilang trabaho, ang dami mo supak, ang dami mo file og kaso, ang dami mo adto sa ERC, sa DOE ug sa Presidente. Dili pwede hilom-hilom lang nga i-privatize ang pondo sa katawhan. Apil mo, ani nga panawagan. Dili na kini para sa Nordeco, kini nga pamaagi pwede mabuhat sa bisang unsang electric cooperative sa Davao, sa Mindanao ug sa tibok nga Pilipinas. Kung mahimo nila diri sa Davao, mahimo pud nila sa inyong lugar. Mauni ang panahon nga dili ta maghilom. Kung membro ka sa Nordeco, naa kay katungod. Kung konsumidor ka, naa kay equity. Kung taga Davao ka, ug taga Mindanao, concern mo kini. Dili ta customer ra. Kita ang tag-iya. Kwarta nato ni, katungod nato ni. Atuan ni ang pundo, atuan ni ang kooperatiba, atuan ni ang prinsipyo sa ownership. Dili ni libreng takeover. Kwarta nato ni sa Nordeco. Unsay imong experience sa serbisyo sa Nordeco sa una? Ibutang sa comments. Importante kaayo imong istorya. Kung gusto nimo og part 2, i-comment part 2.